Oy. Alisa. Unsa man imong dala? Ako ya, palitin niya kay namin pangpalit og bugas. Ha? Pangpalit ng bugas. Pangpalit nimo og bugas? Oo. Li, daplin sa. Halinan na ka? Wala pa. Wala pa ka halinan? Kinsa may nakuhaan ng pako? Ako ya. Ikaw nanguhaan ng pako? Oo. Haman na dapit nimo gikan ikuha. Sampam. Sa rampam? Wala pa kay halin karon. Wala pa. Palitin ko ya kay para ako ipalit og bugas. Palitan na ka para ipalit nimo og bugas. Oo. Wala din may bugas inyong balay? Wala. Wala. Oo. Wala may handa itong paskuya. Wala mo ihanda atong Pasko. Oo. Pila mo kabuk magsuon? Ito. 7? Ika pila man ka? Namanghuran. Okay na manghuran ka haman imong maguang ron. Ang trabaho. Walay mga trabaho? Mga dagko na imong mga maguang? Pero naara sa inyong balay tanan. Butuan. Okay. Ang kanang kuan uban na sa inyong balay. Oo. Nganong ikaw may nakauna og pamaligya og pako? Hindi. Kuan man mama gilantan. Gilantan ang imong mama. Haman na imong papa. Biyaan mo din sa papaya. Bibiyaan na mo sa imong papa? Oo. Pila naman katuig? Tulo. Tulo na katuig? Sus, tawad po eh. Sige na yari, palitin na kaya kaya wala na dyan kay Halen. Palitan ka na ka kay wala kay halin. Oo. Tagpila man na imong pako. Cheese. Be, paliton ko na be, pero pahangyo ako. Kaya mo yung mga niya iya. Kila akong hangyo, paliton ko na tag 5. Oo. Ha? Hutdon ko man na tanan. Oo ya. Okay ra? Kaya na lang niya kay para makapalit pag ito ang kilong bugas. Okay ra para makapalit kag 2 kilong bugas. Oo. O sige. Oh, nakay sensilyo? Wala di asin siya anak iya. Wala kay sensilyo ani? Oo. Ay, muha na lang na ha. Hamat ya. Para makapalit kag bugas ha. Ya. Palit ng bugas aniya. Ha? Kapalit ng bugas ani. Kahit ng pagkugsudan ko aniya. Makapalit na po kag sudan. Oo. O ayaw na lang, ipalit lang ang bugas niya. Kani ipalit ni mong sudan. Oh. Salamat aniya. Oh. Ya karon muli na ding layo pa imong ulian. Lulool ka man tayo. Dol-dol ra. Ani na lang. Ibaligya lang nimo ng pako dito sa unahan ha. Nara sa imo ug imo nang ihatag ha. Nya maora to. Amat siya kay aniya. Ako din ang budgeto niya kay para makahanda ko karong bagong tuig. Budgeto na nimo para makahanda ka karong bagong tuig. Oo. O sige. Ana na lang no. Sige. Nag-eskwela ka karon? Eskwela grade 6. Grade 6. Ana lang dyan, eskwela tarong ha para makatabang ka sa mong mama ha. Kuya. O sige, maura to kaw. Ito na kuya. Ikaw.